Mahamutan ba sa Dios ang mga Kristohanon nga motuo sa baba lang bisag dili motuman? Kinsa ang nagabuhat sa kabubuton sa amahan? Mao ni ang sambingay sa duha ka anak sa istorya sa Mateo 21:28-32. Basaho sa ninyo aron masabtan ang tibuok nga konteksto. Mao ni ang sumada sa sambingay. Una, gihangyo sa usa ka amahan ang duha ka anak nga lalaki sa pagtrabaho sa iyang ubasan. Ikaduha, unang anak miingon, dili ko pa. Apan sa ulahi na usab ang iyang hunahuna ug milakaw. Ikatulo, ikaduhang anak miingon, muadto ko pa. Apan wala miadto. Ikaapat, pangutanan ni Jesus, kinsa sa duha ang nagbuhat sa kabubuton sa iyang amahan? Ang tubag, ang una. Ang aplikasyon, gipatinaw ni Jesus sa mga leader sa reliyon nga ang mga maniningil sa buhis o mga bigaon kinsa sa sinugdan misalikway sa dalan sa Dios apan sa ulahi na ginulsol makasulod sa gingharian sa Dios. Apan ang wala motuo kang Juan Bautista o naghinulsol dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang sabingay nagtandi sa walay pulos nga mga saad o pagtuo uban sa sinsiro nga pagtuo o pagbag-o bisan nalangan ang pagka masinulundon. Ang tinuod nga paghinulsol naglakip sa pagbag-o sa imong una-una o mga lihok pagbalhin gikan sa sayop ngadto sa husto sa dili pagtuman ngadto sa pagtuman sama sa gipakita sa unang anak. Gisaway niini ang mga leader sa reliyon nga mga parisiyo nga murang matarong apan walay tinuod nga pagtuo o kaandam sa pagbag-o o pagtuman. Ang grasya sa Dios nagpakita nga gihatagan og bilis sa Dios kadto muduol kaniya sa pagpaubos og tinuod nga pagbag-o kaysa gawas nga nag-angkon og pagtuo apan sa sulod musukol og dili motuman. Lucas 6:46 nagingon, nganong natawag magkamo Ginoo kanako nga dili man mo mutuman sa akong gisulti. Ipakita ko kaninyo kung unsa ang tawo nga naginulsol kanako, nagapaminaw ug nagatuman sa akong gisulti. Sama siya sa usa ka tawo nga nagkalot og laom ug nagtukod og balay diha sa pundasyon nga bato. Mibaha ang suba, miawas ang tubig ug midasmag sa maong balay, apan wala matarog ang balay tungod kay lig-on ang iyang pundasyon. Apan ang tawo nga naminaw sa akong gisulti o wala motuman niini mahisama sa tawo nga nagtukod sa balay nga walay lig-on nga pundasyon. Pagbaha sa suba midasmag sa balay natumba kini ug nabungkag. Higala mao kini ang dangatan sa pagtuo nga dili motuman. Ang imong pagtuo ba buhi nga pagtuo ug motuman sa kabubuton sa amahan? Sa Santiago 2:26 mao kini ang gisulti. Kay ang lawas nga walay espiritu patay. Maingon man unsa ang pagtuo nga walay buhat patay. Karon ikaw nahibalo na. Dili lang kita kutob sa atong pamalandong, kita ta sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.